Nadugaya po ni mo, oy. Stilan is mama, ikaw balong hanga kay magjaging-jaging ma, ikaw daw diri be. Gusto man ka kamusikat. Nya sige kag reklamo. Alang ano, nga pating magani akong medyas o, imo maganing gisuot, nga gitiguman ako na. Alang ano, daghang gigtagnok diri. Nya tamawa ra gud ni oh. Madaot akong cutex. Sus na si mama. Alang ano naman ta diri sa bukid mo, magagwa ka puyo aning bukid oy, demanding magay ka. Ay sus, ay na sige yaw-yaw. Pag jogging na, gusto magkakamusikat. Saan is mama, ay kapoy kay jogging may. Kumudritso na lang ko dola de ay. Mo apil ko kuan, interpurok. Unsa man ang interpurok, oy. Dapat mo labaw pa ka sa interpurok. Unsa man ako paghawad ani mga puro man jogging akong gibuhat. Wala ko'y bulang nga giyawiran, wala ko'y ring nga akong shootan. Ay sus, maura day na mo problema. Naibula nga akong gitaguan dito ah. Antay ka, pay mo na sa kong tubig, giyaw ko. Ay sus, oh. Sus, tanawa ra gud na imong kuano, wawi singot-singot. Sugay ka mo inom og tubig. Huli sa tama be. Ay sus, sayang kayong oras. Magpahulay-pahulay pa ka, dali na. Kinsa man na diyan pati mang banhaa. Ay sos, pastilan. Mo anhil mo agir magrisdalan, magyaw-yaw pa nagjogging ra man unta. Sos pastilan no. Nagdalag coach. Pastilan ang coach, parte nga yahaya, parte mo ni spotting, may nagbidyas-bidyas. Sus nga nung diri man tao nagjogging. Oy, dito unta sa basketball court, nga nung diri pa man tao na oy. Hoy, bulldog. Puyo ha, puyo. Ayaw. Hilom, ayaw. Ayaw taon, pataka kay ma. Suswa, pwede kay ma-injiki taon. Ayaw pamaak ha. Very good, very good. Dihara ka budas magkong. Nay mo kalaban sa kuwa. Ug ngana magaling na itaw mo agi. Ayaw lang, puyo lang ha. Hulat ta taghilabtan, diha ka mo laban sa kuwa ha. Very good, very good. Good boy. Sige, paspas. Ang haka po ani ma, oy. Nak, musikatay juga ba? Oh, inom sa tubig. Ay sus, ayaw lagi gunong. Saan man ako pag-inom ani Ay ma? sus, sige na. Pastilan na makainom baka ko ani. Ulisod kayo. Ay sus, ay na, sige gagag reklamo. Munong lagi kumagilisod lagi kayo mo inom. Sige daw, Sige ikaw. na, sige na. Yaw-yaw, oy. Grabe, wa pa magkainom ato bay. Gusto magkakamusikat ka? Ma, bulan ako be, pero malingaw ko. Ay tama, nakalimtan ako. Kadali lang kwaon sa nako. Asa man to nagkuhag bulay, ganiyara man to. Layo mo guro to gikuanan guro. Oh, Saan man eh? pag dribble dira ah, para kusgan kay ka. Unsa ako mapagунtulan ni mga unsa man ni lubi? Mao gani na ang training no. Sus pastila. Oh, magani ka, balik gani untol gani sa kuwa mo. Unsa ako mapag-dribble ani? Mukha lagi na. Sige na, ikaw Kuha na. nagyap. Taon daw ikaw daw ani be. Jesus Maria Josep na unsa man taon sila nag-training. Lube, himong bula, pastilan. Mapay nangopras na sila, naghakot og lube. Pagkakwarta para sila na unsa man taon sila. Unsa kay plano na nila no? Unsa kay lang ginuhunag maayo, mahawd ba ka sila ana? Tanawa mao na nagtanaw sa tuwa oh. Ulaw kayo imong gipadula sa kuwa lubi. Sus, mag-training drago dira ah, ay na sige daghag istorya. Matismisan tanan nagtanaw diri oh. Sus, kana ra sagod kay watay kwarta. Ilan man taon ni oy. Panikamot gud ya ana. Og paningkamot og untol na di magani na muuntol gani. Sus, dito na gud sa unahan gud ka, magpalit na ta sa unahan. Sus may pagmangupras ta ani ma makakwarta pa ta, makapalit pag urutag bula. Ay sus nak, ayo sa nauna-una ang kwarta be, ang importante mahawd ka. Unya tanawa na nagtanaw sa tuwa mo oh. Kikatawaan man ganit ana. Ay sus, pasagdiira na sila nak oy, nga magkansyaw-kansyaw sa imuha. Kay pohon, mahawd ka, mupalakpak ra na sila sa imuha. Bulldog, kung sabi mo nakitaan nga wala na ko nakita, ha? Solte. Chicks. Ay sos, pastila ni mo bulldog, oy. Muhabal gyapon ba sige ka po na? Ay sos, tuwa na po do, nagludlood na po. Pastila nang gipakaon ba takag fried chicken ganina. Napatoy litsong paksiw. Nya makaron, makita lang kag nagpastila ni mo, oy. Pagbadlungon gali, dili mag suko-suko, dili magludlood, ha? Pastila, masuko gani ko, tagam juga gyud.
Sus, ay, di na po magpatuo lagi ba? Parting, luura na. Sige, be, gawas na daw, be. Kung saan na yung nakitaan, be. Pastil na basig, dili ingo nato na. Sige, be. Sige, gawas. Sige, gawas na. Saan ito may kasmag? Ikaw rin bahala diya. Ikaw rin may kakita. Paspasin nak. Hala ma! Bulldog! Dagan! Wala man good ba? Bulldog! Psst! Na! Ma'am, ayaw dagan, ma'am. Kay gukron juga na. Kabaw! Na! Sus, pasalamat juga, dam. Kay nabahuan na kung wala pa. Na! Hakmagan juga.